Hi guys, maadong morning nito tanan. Hi dali. Hi. Mamahaw de may pandesal. December 20 na daron guys, adlaw Sabado. Alay na. Lagi. A few moments later. Concept is life guys. Every 20 of the month. Pansit overload. Coffee Paris. Naluto na gamong pansit guys. One as precious ron, 1 year and 10 months. 2 more months to go na lamang po. Darahibaw 2 years old na po precious. Na anak ko'y kalalis kada adlaw kay magtuma na mag-ija. Mga anamig pansit guys, kaya si tatay igura tong nagluto kaya naman sila Christmas party karon dito sa ilang terminal. Kaya naghanap ka jugulay. Si nanay ara din ang kakuang kadyo. Nagpahog jud si jag tuyo kay tabang kuno. Bisag kuanan mig gamay asin. Parang ka himarat kadyo la, palabi kay wa na ra kay sa anan. Di pa na mangyapon ni asin pero gamay ra laman kanang di jud malasang Kanto mag-info. Gaya mo ni bata. Parang di mana dug parat. Dali na nak mga anak-anak. Nak dali na. Kaya mga pandesal na salin sa pamahaw, alam kaya mag ipares. Wala may matug pansit ra kay luto naman igdang suwa na naman kay manok ug gulay. Tabi ka manok ko tabi. Kay tugtog di ko kadyo ka biradag kon kay nag-video ki. Hi sa ikaw dali. Hi mga unta. So, spacious na magkaon na sa ija. The next day. Hi guys, madung Domingo ni dong tanan. Alas 3 sa day sa hapon. Alas 3:30 mapay pangata ni Precious. Di man nang tatong makamata dyan kay diha may tao kay naabot pa na gamay order na kuan. Masunog nga. Sus ato. Abot na Nito rin gamay ba? order na wipes. Kasi Precious kay matug nakurat mong pag-iusog mong pag tingog ang rider. Kay dugay mag-unang katubag kay sa mamata lagi rin. Wala, may snack din nila. Mag-init, may pan. May amang bahaw mo pan, mag-init nila rin sa ubi. Ano man? Sana kainit pa mapasok ka. Pandi coco o Spanish food. Dada apoy munay. Bahaw man lagi ni mo nang initan kay aron. Mura pag mabago. Gahapon di ay mo tong mubuarang mo kay banha man kadto daghan may nagkanta daghan nagpatugtugan gahapon kay Sabado mo lang gyud karon sa Domingo madyo kay nahilom pod ron alas 3 mo just hapon. Ang lakaw da is nanay iyan sa mato ko mo sa bayan bawo ang sila nga katag pila mo gugugon dya wa ako kapangutan na ugon sa bayan. Latos mo na. Dya Merry Christmas din yung tanan advance prosperous New Year. Daghan day ka salamat sa grasya. Kay ba naka-okay sa ka. Shout out minimo diha sa Switzerland. Kita ni ng mga ni Precious. Gahapon day guys, grabe ang kasagag uwan anja. Kasi katay gikan nagparty gabi na nauli murag nagbanom, nagkalapok-lapok. Ato daghan ang tubig kay mo daghan ano pa nay tamis, ano pa nay lami. Gamay ra man gud na lahi na man gud mga tang kay di naman si 1 liter 700 ml na lamang. Manang wa may lami og mo kun unapit sa 700 ml lamang gud na. Inon kung sa juice kay gidanghaw
danghor kan nakadimdim na gahapon sa ilang Christmas party. Naghuwat po ko mga alas 3 kay kain ko mga snack ni palit ba si jag snack nga wa man na uli gasay sa man na uli. Tapos kaya nagparay-paray naman di ay. Spanish bread. Oo, nalamit ko Spanish bread karong gagmay na siya. Ano na? Angkit na. Tamis man, igatulong muna imo. Lumao to guys, mag-heart pa ko nagka-martes po ang balik ko sa ube para pagbasa sa ang result sa ultrasound. Dala tinuutan na das laging vlog si Ma'am Unsun. Unsa kuno kadagko agahang mayuma kay naoperahan ko pud sa mayuma. Ako kahibaw man kay mama to sa result pero di ko kahibaw ay datoy sukod sa mayuma. Makibaw ko po inagbasahan na sa hang bigay ni. Ano? Ano? Takunak be. Na. Ya tagon ka Give na tatay. Give na tatay. Di na o. Ganahan ko gani nga tang mixed berries, likod sa kadring ang tamis no. Makari ko sa. Lahi naman ang guys, kaya di naman 1 liter, 700 ml naman laman. Kanto muna ijay hakan. Nagsara lagi. Yung lagi gibalik ko gini. Pag na. Bagani haran lagi pa. Lah. Jus? Ah. December 21 na dayron. Hindi na po na. Pat na naman kaadlaw, Pasko na. Lahi ang Pasko dire ron guys kay mingaw. Murag padung ra pud ordinary day ba. Di naman nato ma-feel ka adto Pasko ron tungod sa panghitabo sa kalibutan. Gata nila man doon nga importante nga kada adlaw makasurvive ta. Nak naman na. Tatay. Ini na. Ma'am Lourdes Jagonia. Ma'am Lourdes Jagonia naon sa day kapaw. Kuan ma'am ni kuan ko nagpa-check up balik sa kuan mayuma. Hi Ate Mars. Palos in Korea. Ay pa dira sa Korea ang ultrasound di gyud maghatag og comments bitaw di jud bitaw. Tatay. Di jud bitaw team murag nakuha na gyud nag-ultrasound na kay nangutan naman ko ja. Yang tanaw na kay man ang gaul. Buatan man pod si Doc Rosis to jada. Ultrasound na dito sa ospital. Kanto kinsa man eh. Malagi dili kong gainan nga hara jud ko ng doktor may magbasa. Kinsa man na? Nanay. Ma'am, unsa nakadagko pa. Nana maghang result sa ultrasound dari ma'am pero mo ko kay bawog hada to result sa awa ko kay bawog hay sukod datos mayuma. Yan po. May bawa na po nagbasahan na sang ubigayin ni. Ate Mers. Kung need na gyud operahan pa parang pulse na dayon maharas rakaana og okay ra pod di operahan mas labing maayo pasalamat ita sa Ginoo. Maulagi tay mo ji paling ba dyan natay waji ang ampo gatagan ta ko milagro nga pwede di jud operahan sa laman basig madapa dayo inang tambal kay luoy pug ang anak ati manunan pa kaadyo da ka di ba dyan nga ning idara kinalang kag taas og pasyensya magbantay da lisod pud og lain ipabantay hinanay tiguwang na pud kaagwanta pa ba na okay ra og 5 na katuig kay di naman kaadyo ingag matajonan jud. Makan nga ni magduha pa yung taon si Ja. Nagtutoy pagod na ho. Murag di pa ko ka-afford nga. Mabuwag ko ni Jag pila ka adlaw. Nga. Luoy po dog lutason na.
Manang ampo lagi ko tagaan tag milagro nga di sa laman pasig buidig di sa laman ang pirahan. Ang munggos yun basta mahinay kan o maanlig yun rice. Mao jud bitaw te. Ba dining munggos nga lami man dining munggos na utan. Labi nag sagulan ni mog dahon sa palidya. Mas kay gamay ran tatay kanan madaghan ang mga kaon. Nakdako. Joy way, ma'am Joy way, hope okay ra results kay nag-inom og luya ang delay. O lagi na sa nino. Lagi nakainom man og pugkog luya ang dilaw pero naundang na lagi pud nahataman ra pukudas. Oktubre nakainom kay nahurot naghang gi-order sa buhol. O kaloy ano makaluwag-luwag ni masobra sa Yan. panaglanan mo order na pugkog usab. Kay makatabang jud di ay kuno pud ag luya ang dilaw. Sa lamang kuanan og herbal. Ate Mers Balots in Korea, salamat sa pagtanaw pod sa akong vlog pa. Sige bitaw pag og tan-aw tay laban na nagkuan ha kanang mag-upload ka dyan mo kuan man monetize man na hang i-play sa ay og lugar jud ko maka comment ko pero di mulay ra ko. Dire amo apaw di gyud malamog ang simoy ng di gyud malamig ang simoy ng hangin dulot na gyud sa bukog ang katugnaw way putol ang ubo. Awo kay ting tugnaw naman jud diha ti tugnaw man gali po dire. Na. Ano hinat mo ko niya? Tug ka. Ma'am Unson naoperahan sab ko mayuma daghan ako. Hello big na si Baby Precious buyag man. Naoperahan dai pug ka ma'am sa day klaso sa imong mayuma ma'am. Pidyo mo ka hila. Kanang lignin-lignin ingana kay namo ko ni uban nga tibuok ra galingin mako anja napod ko ni uban nga lignin-lignin nga may Da. amo share ako kuhon ma'am nagmabasa na sang doktor kay wa pa ko ka sure kay di ko ka Reduction pagtug ako mo. kadyo kasabot sa pagbasa sa result. Ma'am Berna Mendoza unta di ka operahan pa madara tambal kung kinahanglan mo ang tamay mo pray lang ka always. Sadyaw. Mo lagi ma'am daghan kadtong salamat og operahan jud umaji makaadyo jud putay mahimo Ginoo na lamang jay bahala lagi maghanggi ampo nga di salamat rin ta ko operahan. Hello ma'am Arlene Rolon Mers Balots in Korea mo man lagi na pa okay on praying be strong don't ever thinking para di may stress mo jud te daghan kadtong salamat te sa imong mga lamig kadyong comment ug advice. Ma'am Pili sa taghap, God bless pa. God bless po din sa diha te. Advance Merry Christmas inyong tanan. At ilon siya ayop, amping ug ampo langit kanunay. God bless you all always. Good luck and good health and best wishes sa tanang pamilya. Daghan ko yung salamat eh. God bless you more and always po. Doble amping kun mo diha sa Italy o. Advance Merry Christmas and prosperous New Year. Pasalamat din kong dako kay na din ang hatag o pinaskuhan ni Precious na may pampalit ni diyang sabon o vitamins po kung makalakaw ni sa pagkauban. Daghan kadtong salamat po sa inyong mga pag-ampo nga. Tama okay ra kay di lalim. Katong yung ipauli laman si Precious ipadani na nay murag di man kaya basi mura ang dihang kabuangan simbako. Labi na nga nagtutoy pa maganahan ako nga labi sila edad karon nga buaw pag nabit pa kabatajunan. Nausa na ako. Lakaw ra gali ko karajat nga di na ko mahiluna. Lakaw lagi ko pero gangana-hana dadari na bilin. Inyo na nga. Wala may karajat guys. Kay ilag Precious kay nila ay naman nagusod sa bahay. Precious kay hi. Hi. Asa man ta pa do? Asa man ta pa do? Ana pikas tayo pikas. Ha? Ato ba? Kaya may dare sa bagong karsada. Batang sige na mag alingit sa bahay. Wala po aning makalaag-laag na kay samok naglaag alingito na. Ha? Bird? Kita ko musdag bird. Kita ko bird.
fly a bird? Fly a bird, no? Diyan na dami dari sa plaza guys. Dito mi sa housing ganing palit mi og kuan. Palit siya og itlog Siya, tinuwa na rin. para na ika kuag pamahaw og mapon. Aw ba okay murag diha pa man siguro. Taong na to. Pinalit din na nay daan. Tanaw na ni ugmag ang say maluto. Taong ba og palidya ba? Among gyapon si Precious dari dia. Taas. Kay puro yung nakagawa. Kay sige mong pag-uwan, magigaliron kay wa na muuwan. Ganihang buntag kay nag-alindahaw man. Dali na, lakaw na. Ba. Aba. Pangan na po duwaan, anda po ni Gupon ra. O di makaangin lula. Ako na pinaskuhan ni lula ni muna. Hala, tayo lamok. Handa ko atay. Lamok. Manihapon na guys. Dagamang panihapon. Nilapuhan nga taong anja dag sa usawan der. Salin sa sabaw ganihang mudto. Isda nga pinirito nga gisabawan tag kamunggay. A few moments later. Mao sa detoy update nato arong gahapon ug karong adlaw guys. Anja kita-kits na pud ta sunod vlog ko kung sa na pay laing ka-update. Kumana dahil may panihapon unsa may yung mga majuhon gandiha. Alas 7:08 sa gabi diri sa Pilipinas ug majong oras sa tibuok kalibutan. Daghang salamat inyong tanan labi na sa kanunay magtimbaya ug kanunay pananaw sa mga video labi na to kasug mo comment sinatong nga di mo kulan. Nanira takoton. God bless you all always. Peace be with you all always. Bye.